nga karonda ani na ang ato ang showbiz news. Gikumpirma na sa aktres nga si Alex Gonzaga Morada nga nakuaan kini sa iyang pinakaunang pagmabdus ug andam na siyang atubangon ang kontrobersya sa publiko. Sumala sa aktres, duha na kabulan ang milabay ug tulo ka semana kining buntis. Human nga nadiskubre nga ana siya'y blighted ovum o an embryonic pregnancy. Sa usa ka Instagram post, gipahayag sa aktres nga niagi sila sa pipila ka mga bulan nga pagpaabot ug pagdahom nga masulbad pa ang iyahang kondisyon. Apan gideklara sa doktor nga hinay ang kapit sa bata. Subay ni ini, nagapasalamat ang aktres sa iyang nadawat ng mga pag-ampo. Gikan sa makauban ni ini sa showbiz industry, lakip na ang mga taong personal nga nibisita sa magtiayon. Dugang pa sa atong showbiz balita, bongga ang concert ni Vice Ganda nga malampusong gisaulog sa Pechanga Resort Casino sa Temecula, California kaniadtong adlaw Sabado hangtod Domingo. Parehong sold out ang duha ka night show sa komedyante. Hinungdan nga malipayon kining makauban ang mga Pinoy netizens sa iyahang concert nga nagkatitulong Vox Ganda, A Dose of Laughter. Sumala sa producer ni ini nga si Ana Puno gikan sa Star Media Entertainment, wala siya'y nasinatian nga kalisod tungod adunay daghan nga mga katawhan ang suporta sa nasangpit nga concert. Samtang dako usab ang kalipay sa mga fans tungod adunay special guest ang concert sa komedyante. Ug kini mao ang concert king nga si Martin Rivera. Para sa showbiz news, kini si Rochelle Maydahan.